Yeah, I know. Calm down, calm down, calm down. Kabalo ko nga dugay na kay ka nangita sa akong video. Labi na katong nag-subscribe ug sige pangita. Father, asa na imong video? Asa na imong gospel reflection? It's been a while. Kayan na dili na gyud nato madahan ang ato ang paghimo og videos, even pag-cover sa ato ang gospel reflection diha sa Santos nga misa. Ako ra gyud tawo maghimo og mag-edit o produce sa maong video, so I don't have enough time to do it. So lisod kaayo, I know it's because secondary lang na ang atong pag-vlog. So daghan kay tag ating manunod sa parokya, mga sacraments o mga tanan mga activities nga mga schedules nga dili nato madahan. Thank you sa inyong patience sa kanunay nga pagpaabot nga nagpaabot paghihapon kamo. Although dili nato na siya malimtan, naa kita padayon gyud ta sa atong pag-vlog. So this time I'm hoping ma-continue na to bisan kausa sa usa ka semana. I hope I can do it Sunday Gospel Reflection. And tanaw na to or di ba ka any gospel reflection nga atong mapalawman then atong i-upload matag semana kausa sa usa ka semana. Paningkamutan nato na siya sa atong channel ay Sambingay 2.0 because daghan na gid pud noon siya nang subscribe and it's already reaching out to our 1,600 subscribers. So dagan-dagan na gina siya and I'm hoping mahimo tag 2,000 subscribers and I'll be begging for that na please subscribe sa ating channel aron kanunay namong makita nga naa day nagtan-aw, naa day nagsubaybay ug naa day ay ganahan sa aton gipang-upload nga videos. So by this time, I will be uploading reflections sa gospel and it could be in our church or inanay nga set up lang. Pwede kat kay inani lang, mura na tayo nag-istoryahanay. Maybe, daghan kaayo mas ganahan sa nga inani nga set up. And thank you so much pa kaninyo ninyo pagsabot. And please do suggest unsa inyong gusto ng mga videos nga himuon nato. Grabe na diri ko sa ato parokya, Saints Peter the Apostle Parish, Bantayan. So kanindot kay nga lugar. Nindot ang mga tao, nindot ang pagkaon, nindot ang tanan. What more can I say but to vlog it because someday soon mabalhin na sad ko sa ako ang ministry. So sayang ang mga moments nga di ako dinhi, then I would like to capture every moment as much as possible. So imo ana to videos, vlogs, so whatever it is, please also subscribe or follow our Facebook ay Sambingay Facebook page kay naa dito ang mga live videos nga aton ginakuha. I'm hoping nga maka-create tag mga videos or no mga unsa man mga sacraments bato bata sa atong mga kaigsuonan, mabisita ta na by vlogs, mukbang, nagduwa ta sa ato ang favorite basketball, lingaw-lingaw lang. So for us and for you to keep updated kung sa atong gipanghimo diri and para atong makita at ma-savor ang atong mga gimbuhaton diri sa atong parokya. And also, please don't forget to follow our Facebook page sa parish, no? Parokya de San Pedro Apostol Parish Bantayan. Kay daghan kayo tagipang-upload nga mga events, tanan nga mga unsay angay mahibal-an lima na sa mga bantayanon nga tuan na sa lagyong dapit. And you can also follow our Ay Sambingay page para sa Facebook and Ay Sambingay 2.0 sa ato ang YouTube channel for us to grow more and more and to spread the good news sa ato yanong nga mga pamalandong o atong pagsabot sa pulong sa Ginoo. So daghang salamat mga bayong mga kaisambingay. Ang Dios manalangin kanato tanan sa kanunay sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo.